Lah! Kinsa man yung bagong tiktokers, oh? Lah, super kayo! Nung sa kada pre? Katong bagong tiktokers ba nga? Si Musgahi ba? May kay Mukiyay, pre! Wala gini, pre! Ay, pre! May daw pre. Ako nga, pre! Pre, bakay siguro na si Gahi. Ali, pre! May mo kay Mukiyay! Bayot yun, di ba? Bayot yun, di ba? Ayot na ginawa ko. Kunaw. Dati na. Bayot yun! Abi ba na kung hindi bayot, pre? Kilipot gyud ko ani ay. Klaro gyud kayo. Bayot yun, pre! Ayot yun na pre. Ayot yun na pre. Bayot yun, pre! Ako na ning duolon be. Pantay lang ni. Abi ba na black yun, eh? Ay kimbo. Bayot yun, eh, si Musgahi, pre! Bayot yun, pre! Bayot, pre! Ay, sabat ya, pre! Bayot si Musgahi, pre, oh! Giliba ko ninyo ba? Wala po, soy! Say bayot. Wala man, boss! Eh wala. Kaduog ko. Kita ako nga di ko buta, di ko bungol. Tara ko. May mo cellphone. Tara ko. No. Wala, boss, Wala soy! boss. Ay, boss! Patay. Patanawa ko ba? Patanawa ko. Boss! Oh, tag-an ko palagi. Gilibak ganyan doa ba? Oh, mo kita nga maigi kung ti ay. Nya karon katawan na ko ninyo. Tapos kusog ka mo katawa. Wala man, boss! Kaya lang ako wala. Istorya tanaw sa ko ba tanaw. Wala man, boss! Wala mo kung katawa, boss! Oh, na-disalign na ba niyo mo naong mo? Ikaw po. Kusog ka mo katawa. Tanaw ako. Wala man boss. Sino na ba gagnaw mo? Nakabon galing ka. Tanawa ko nga. Nope! Tanawa ko. Kung sa'yo problema naman eh. Ngayon doon. Wala man, boss! Sabi ka kaya nangasayaw mo? Oh, sus, tanawa na gulo niyo. Kanang, dili mo, boss, ka ng... Idol mo kayo ka na mo, boss! Ka TikTok ba? Idol ka na mo! Ganahan mo kay mi sa imo boss ba kay may kay kamo sayaw boss. Patudlo ra gyud ta mi sa imo sayaw boss. Lagi, boss! Wapo kayo ka mo sayaw, boss ba? Idol ka na mo, boss! Ay, wala man mo kasaba. Patudlo ra mo sa ako sayaw. Aw, manayaw ta. Sayaw ra man di ay. Mau Ali, manayaw ta. Kito lang ta mo ali na. Ah, sus, sayaw. Sige, boss! Sige, boss! Dre, manayaw ta, Dre. Okay kay dance floor, Dre. Diba, pwede na rin, eh! Boss. Pwede na, Dre. Sige, pastar. Sige. Sampuli na ko na inyo, be. Kung kataon yung kita na ako ganyan, sampuli na ko saya, do. Sige, tanaw na ko, pre. Pud pre. Ikaw ba sa sampul be? Ikaw na pud. Ako, pre! Di mo ko balo ato, pre, bay! Ay, naku, pagka mauta man yung manayaw yung taon, oy. Eh, gito doon, ito na ito nang i-improve gamay. Eh, sunda ko ninyo, ha. Ito na akong stepping, unsaon pag pang tiktokers ba. Sunda ko ninyo, ha. Dapat nga ang moves, i-feel yun ninyo nga ang moment sa music ba nga mo. Galaw po sa inyo lawas ba. Ha, tanawa ko ninyo, unsaon pag moves. Sige, boss! Sige boss, sige boss. Oh, nakuha ninyo? Wa, boss! Wa boss, wa. Ay kay boss, may kayo. Sige, kamu na po. Ayun, rana, boss! Ano mo ko, boss? Dili man na mao. Pagka mauta, magagahian yung lawas. Uy, inani ba? Inani o. I-feel ninyo maayo ang kwan ba? Music ba? Sa inyong lawas ba? Inani ha? Awak wa. One eternity later. Yan, nakuha na ninyo. Kapoy na kay boss, bay! Muli na, may manugway po ko baka, boss! Balik, raguro ko sunod to, boss, ay! Una ako, boss! Balik kami boss, kira ako kay bisita, ha? Oh, sige. Balik ka masunod ha.
Ay, pwede naman dahil kung magkuhan pa. Mag-trainer. Kaya na ko'y duha ka baby boy. Mga gwapo, mga dagmurag dagko dito siya. Muli na ko kay gutom naman, oy.